pag-ibig mo, palaging ligtas ang puso. Kumusta? Salamat sa Diyos. Hallelujah. God is good all the time. Manindog teksoan alang sa pagtahod sa pulong sa Diyos. 1 Corinto kapitulo 10 versikulo 11 12 ngadto sa 13. Ingon ang pulong sa Diyos. Ingon ang pulong sa Ginoo dinhi nga akong i-share kaninyo. Hallelujah. Ingon dinhi atong ablihon nga sunda ko ninyo diha sa hinay kaya akong basahon is kusog. Ingon ang pulong sa Ginoo dinhi ang nagunahuna nga siya lig-on magbantay nga dili mabukan. Ang tanang tentasyon nga nagian ninyo nagian usab sa kadaghanan. Kaya ang Dios mutuman gayud sa iyang saan o dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madao. Sa panahon nga tintalon kamo maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay o unya makalingkawas gikan niini. Mag-ampo ta. Amahan mo nga langit nun, balaan ka. Amahan mo nga langit nun, ining orasa ni ami nagapaubos ang mong kaugalingon. Wa may mahimo kun wala ka Dios. Nagampo ko nimo karon nga imong ablihan karon ang among espirituhanon nga mga panudlanan, nga among kasing-kasing. Ablihan ko nimo ang among espirituhanon nga mga mata. O Dios, ini nga kabuntagon gikan sa bata, babae, lalaki ngadto sa labing hamtong ining orasa makadawat, makasalod sa imong pabor o sa imong tabang. Muuli Ginoo nga dili mo ra gihapon, kung dili dunay kausaban, dunay kabaguhan o dunay panalangin. Amahan amo kang gidayon karon ini nga kabuntagon kini ubos nimo nga alagad. Tudluin nga manulti dili sa kaugalingon kun dili gikan gayud kanimo. Tudluin ko Ginoong Dios nga magapamulong pinaagi sa imong mga paggiya sa akong bakbak. Ipaluyo ko pananay sa imong cross. Walay gahom ang dautan, o bisan pang kabaldahan karon ang kagutom, o bisan unsa ka klase sa balatian, dili makabalda nining orasa sa ngalan ni Jesus nga Nazaretnon. Amen o amen. Hallelujah. Lingkod igsoon. Lingkod ako lang ni siguro ko hapon ning ako mas. Ang pulong sa Dios karon nga atong gipamalandungan, nagihisgot dinhi, akong giuluhan kini mga kaigsunan nga paglingkawas sa tentasyon. Okay? Hibaluan na to nga ang pulong sa Ginoo nga gisulti dinhi, ingon siya dinhi sa bersikulo 12, ingon siya ang nagunahuna nga siya lig-on magbantay nga dili mapukan. Kaya dunay tawo musugot sa dili, dunay tao nga nagsalig o magsalig kanunay sa iyang kusog, magsalig sa iyang kalig-on, magsalig sa iyang kapasidad, magsalig sa iyang abilidad, magsalig sa iyang talento. Daghan kayong tao nga nagsalig din ha, unya matod pa sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan, mapukan gyud. Ha? Mapukan daw. Sumala sa pulong sa Ginoo dinhi ang nagunahuna nga siya lig-on magbantay nga dili mapukan. Now sa atong kinabuhi diay, di kinahanglan mga kaigsunan nga kita mohatag og time, panahon ngadto sa Ginoo. Kay ingon ang pulong sa Dios dunay sa mga saad. Dunay mga saad ang Dios nga din angayan nato nga atong dawaton. Angayan nga kini atong i-apply sa atong kinabuhi. Sumala sa bersikulo 13, gisulti dinhi. Bersikulo 13 nagingon. Ingon siya, ang tanang tentasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. Sa ato pa, walay exempted ang tawo. Amen. Bisan kinsa, bisan unsa imong posisyon, bisan unsa imong naabot, bisan unsa ka kauswag, bisan unsa ka kadato, unsa ka kapobre, unsa ka dako ang imong relasyon ngadto sa Ginoo, unsa ka kadasig karon, ingon ang pulong sa Ginoo, kadaghanan nakaagi sa mga tentasyon. Sa ato pa duna di ay tentasyon. Bible nagsulti man, di gyud ko matintal. Dili ko matintal. Naay mo barog din nga di gyud ka matintal igsoon bisan gani sa lingson. Diba? Oh, bisan pag gidili na nimo, daghang kay mga tao basta gidili gani maoy lami matud pa nila istorya nila. Oh, pag dili gani ka pakan og lingson kay taas kag bibi, taas kag dugo,
Ningon din sila, "Tilaw ra god. O wala pa nito. O wala ba anong tambal ba o kaibo? Tambal ba sa kana kunong lamig lagi kuno kaayo ng tilaw lagi anang panik lagi." Ingon din ang tanan tentasyon nga nagian ninyo nagian usab sa kadaghanan. Kaya ang Dios isa din mo ni lamig na igsoran. Isa din kaya ang Dios mutuman gayon sa iyang saan ug dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa ato pa wala gyoy Kristohanon nga matintal masugamang sa tentasyon. Walay Kristohanon ngano man ni pastor kanang imo man gisulti para ato ning mahawiran sa time unya nga dunay tentasyon. Nga dili kani imagine nun ginimo kanunay higala igsoon bantay higyot pag dunay mga tentasyon gani i-review dayon imo una-una mohunong ka. Tanawa kung sa consequence kung sa sunod aning mahitabo kung buto patol ka ng tentasyon na. Kahapon og daghang lesson sunod ana di ba binuhod imong liko. Mo ni consequence din ha. Okay. Kini gaan-gaan ra na akong gisulti ha. Padayon na ako. Sa panahon nga tintanon kamo maghatag siya kaninyo og kusog. Mo ni pasalig sa Dios. Ang pasalig niya is Ginoo pasadihan na dunay tentasyon nga mahitabo. Tintalon na gyud. Ingon na din ang Kristohanon tintalon. Pagundang nimo Ginoo, tagayan ka. Pagundang nimo sigarilyo, halabihan daghanang maghatag. Di sama na tong mobalit pa ta. Di ba? Kabantay mo na. Ganun di ba mamutanaw na? Ha? Pag-undan ni mong sugal, walang kamanugal, di na kamanugal, naipidjil, pag-agi ni mo itong bidjil, na'y nagbahin ng piyat-piyat. Kuy, di man ba ako ng bahina? Muna ako, di ko mutanaw magbidjil, di ko mutanaw na na'y nagbulaha. Ano man, kamaon ko mo bahin. Kamaon man mo bahin. Apa may laming bahin? Ikini man ka pwede mo sa Diyos. Si Pastor nag-imon. Tuhuan yun. Ha, di ba? Tuhuan yun. Kaya Pastor nag-imon doon. Hindi na Pastor Pedro mo sulti. Dito. Di pa ni mahiubos na ko. Kaya parehas mo doon eh. Dili ka mo Pastor. Di ka maumura. Di ka kabalo mo tongit. Di ka kabalo mo piyat-piyat. Di ka kabalo mo chikitsa. Di ka kabalo mo pares-pares. Di ka kabalo mo pungay, lakinay. Natuo mo lakinay-kinay. Lakinay ba? Pero, ikaw na po ng Ginoo din eh. Nagpasalig ang Diyos. Dili na po ikahulaw na ng mga sitwasyon sa kinabuhi. Kay diha ko gikan, unya ka na kapaagi mga kaigsunan. Usana sa mga drive na ko, nga mulakas ko. Usana sa mga ilhanan, igsuan na makalayat o nakalayat ko. Ating kinabuhi nga Kristohanon. Amen. Dili ko kasulti, di ko makasulti ni mo. Dili ko makahatag ni mo mga advices kung wala na ko na nag-i. Agi ko sigarilyo, agi ko ino, agi ko higdan chinilas. Kamu mga batanon nga wapay sakit, pagbiya-biya na. Pag may time. Pero pag abot mo sa pagbiya lagi, gitawag din eh, dunay tentasyon. Pero ang nakalami kay dunay pasalig ang Dios na iyan ang gisaad, iyang gisulti siya. Ingon siya din eh, ingon siya, sa panahon nga tintalon ka mo, maghatag siya kaninyong kusog. Usbana kanang kusog, butangig dako aron nakita nila. Unsa mo na gisulti, muhatag siya nimo kusog aron kamo makalahutay. Makalatas, makalingkawas. Ingon sa dinhi nga sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo o kusog aron kamo makalahutay ug unya makalingkawas gikan niini. Labi kayo makalahutay unya makalingkawas. Ang word dinhi usa ka version sa Dios. Usa ka version sa Ginoo nga iyang gisulti, iyang gipamatudan nga pag dunay tentasyon, ayaw himuha nga kanang nga tentasyon malatugan ka. Kung mahimo ka kanang nga tentasyon, maibabaw ka. Matumba nimo, mayatagan nimo, ingon sa dining muhatag siya nimo kusog aron ka makalahutay unya
nga word, nagikan sa Ginoo, ang word of the day, makalahutay, makalingkawas. Dunay kapobrehon, dunay kagutom, dunay mga pagsules kinabuhi, hinulungi ka dunay. Nga ang promise sa Dios nga muhatag sa nimo kusog aron ka makalahutay, aron ka makalingkawas. Hallelujah. Unsa man nga mga paborito nga mga pagkaon nga imong giganahan yung kaayo. Sa kuno'y mga paborito kay nimong mga pagkaon, Linson, hingali ko nun niyo kanino paborito. Nilang manok. Sa pa kanang tumanghalang bitaw nga alamang. Lamig kay kaon dito mga kaisonan, no? Salamat sa Ginoo. Alimango, nokos, mga tambal sa hipon. Nokos, mga ulang, mga alimango, tambal sa ubos o blood pressure. Mga allergy. Ambal na siya. Ambal na. Hallelujah. Okay. Tana ko ninyo, anong ganahan kayo mong mga pagkaon? Kaya mo yun ni ang required sa lawas. Sa diha gani nga, doon na gani kreters, doon na kayo lamig ba, para ititilaw. Ubate gani ka na isorbot pa sa botwa kay sakit. Amin ba? Pag di gani ka ganahan mo tilaw, pa-check up yun kay COVID na. Bitaw? Dito na. Hindi mo, ganahan mo tilaw. Wala man kahi mga tao din hinga kana bang wala lami ikakon. Kana ba? Para bitaw mi labi wa may ugaw. Kana bang puti Dios dila. Ay puti ba na yung hilantan dito pata. Ay puti din na ugaw na. Sekreto pa na mo ni. Sa imo nakain na. Kanang kaldero, kanang lubot na ng kaldero, uling niya, paghin na. Wala din na kinanglang doktor. Kinanglang doktor. Di ka na pong... Di mawala. Kana dito sukangan. Nabito na yung sukangan. Nilalong dito na. Layo mo na. Uuta na. Then uta na. Ano? Wala din na puti. Wala lagi. Ito may mapuli. Ito. Usa mga paborito na itong pagkaon. Usa ko na yung mga paborito. Isulti rin na. Ito kanina itong isulti. Ganong ganahan ng kakayo, anak. Ganong ganahan kay tani. Kanang mga paborito nga atong giminson ganina. Anong ganahan ta? Tungod kay mo na usa sa mga butang mga kaisonan, i-value na. Mapito na gitawag og fasting. Unsa man ang mga pamaagi aron kita makalingkawas gikan sa tentasyon. Naay ko ni mga pamaagi about sa paglingkawas. Doon mga pamaagi nga gusto sa Dios nga malingkawas ka gikan dinhi. No? Unang-una, iyon sa dinhi ang tanan tao makaagi gayon sa tentasyon. Ato nang hinumduman, ato iputan sa kanunay sa tumutok nga ang tanang tao, bisan ay pastor, bisan ay pare, bisan ay kinsa nga reverend, o bisan kay kung sa imong posisyon, makaagi ka sa gitawag og tentasyon. But hinumdumi nga walay usa ni ini nga exempted. No one among us is exempt. Walay usa kanato, walay usa nga tao nga makaagi o dili makaagi or exempted sa mga tentasyon. Sa ato pa, ang tao diay everyone gets tempted to sin. Sa ato pa, ang tanang tao, ang tanang tao, makaagig yun o tentasyon. Bisan kinsa, bisan unsa, bisan ay pastor, bisan ay pari, bisan reverend, o bisan unsa nga, kadato ka din ha, bisan pag unsa nimo kadasigon kayo, bisan pag 24 hours ka na nagapahiluna ka sa Ginoo, tintalon ta. Pero, ang nakalami lamang kay dunay pasalig ang Diyos. Hinumdumi nga si Jesus Christ itintal. Pastor, tintalon di ito bisan pastor. Tintalon na dahil yapon. Yes! Tintalon para matistingan kung unsa ang imong relasyon nga sa Ginoo. Si Jesus Christ itintal sa Yawa. Human siya nag-fasting 40 days and 40 nights. Itintal siya sa Yawa. Nagamit pang Yawag pang bersikulo. Ingon siya, kung anak na sa Diyos, himuha kining pan, kining bato. Diba? Mateo. Pero ingon ang Dios, ingon ang pulos Ginoo. Sa Mateo 4:4, ingon siya, ang tao dili mabuhi sa tinapay naman, kundi sa matag pulo nga magagulagikan sa baba sa Dios. Nauna nga, ang tao di ay pwede nga matintal dili lamang sa sala nga kanang kaulat, pang chicks, pang mamayi, pang laki.
pwede din matinda ang tao diha sa pagkaon. Kay pag naay birthday, pag naay mga okasyon, ang imong tanawon, what yun tanawon? Kita ba sa birthday? Kita pagkaon? Ang imong tanawon katulad kinalamian pagkaon. Mahal ito. Magampo na ta. Magampo na. Kapadoon. Yan inyo na kong bantayan na yun. Pag nanay maha, ako na inyong bantayan. At ka mo, di mo ganahang maha. Ako naman yung sige tukantukan din Kunyag nakalagay maha mo, apin mo pumukapon. Parehas na ta. Itawag siya ka na ako. Pero mo na may kasabot ba? Gili na magunahon na itong upan. Tutukan na. Amen. Amen. Wala na gahuna-huna. Kinsay na sa likod. Dugay mo yun mo, ha? Dugay kay mo. Wala niya po na. Wala pa ko ano. Di ba ko na nga nagpila? Humanag na. Turot na. Oy! Di ba? Why tao nga nili makagigini? Wala exempted. Wala ko na exempted. Ako nga nang gisulti. Ito, inigdal gusto ko ako'y magdawan. Ay mga bodyguard. Ginawata namin. Ay pala namin. Kung pasabot mga kaigsunan, dili na siya hinangol nga paagi. Inyo man nakagusto. Ayaw mo o paningkamot yun ka ayaw pangitag dito ang manok na latan para maging pastor. Mukhaon din ko bisa bunsa. Gawa sa nitso. Diba sa niya, dito mong invite pastor kaya wala mo tayo lahat ng adik. Anong ampo niya? Ayaw po ninyo yung tao. Pastor, wala mo nang-invite ninyo kaya wala ko na nakalapa. Hapit na ba na i-birthday? Hapit na ba ako rin? Ilang tayo manok? Deta, nawa na mo nga si exempted. No, wala exempted kuno sa mga tao, mga kaigsunan. Ang tanan makatawa, no? Ingo sa nila, pandili kini, nagpasabot nga maulipon ta sa matag tentasyon nga atong naagian. Ingo sa nila, pandili kini, magpasabot nga maulipon ta sa matag tentasyon nga atong naagian. So, tambagan ta sa Dios na kinahanglan, makapalingkawas ka, makaikiyas ka, dunay pamaagi ang Dios. Ingo sa ang tentasyon sa kasagaran maabot sa dihang gigutom ka. Gutom yun ang iingon. Pag naay pagkaon, masubot na lang kag bisag unsa basta kay naay pagkaon. Ang uban mga kaigsuonan mangawa tungod sa pagkaon. Ang uban mo patay tungod sa pagkaon ilang pamilya. Bantay siguro taan ng mga tao na naas basurahan, ngita silang pagkaon tungod kay mukhaon na sila bahalag hugaw tungod sa pagkaon. Tentasyon mahitabo sa dihang gutomon ang tao. Sa dihang po nasuko ka. No? Sa dihang nasuko ang tao, wabot o mahitabo ang tentasyon. Sa dihang nag-inusara ka. Ang tao sa dihang nag-inusara, lonely ka. Doon ay text tayo, ay, dili, mingalingaw ta. Dahil tentasyon. Imbis wakay, waro ta kay dibuhat, tiksan ka, ay, dili, gusto ka niya. Lagi, pagay ko, kanang pagay ko. Nag-inusara ko dili. Pagay ko, buring. Kaya sa panahon ko nung nag-inusara ka, or gikapoy ka. Dagan nung natao mga kaigsunan, gusto yun nga kanat itong gikapoy sila, sa tayo gikapoy sila, sa kailang buhaton, relax sila, nato sila sa mga idea na dili maayo o dili Diyos nun na paagi. No? So, diha ko nung musulod ang maong tentasyon. Kung ito sa dili, busa ini nga panahon nga anaa kita ining nasa pinakahumok. Sa diha ko nung nga, dunay gutom, sa diha na dunay kasuko, nag-inusaran ka, gikapoy ka, maodang ni paagi nga sayon kayo, yano kay ka nga masundan sa gitawag o tentasyon. Ingon sa din nga, sa diha na panahon nga naa kita sa pinakahumok o pinakaluya, muhunong ta o maguna-huna, unsay ang ngay na to buhat. Advice o tambag ni
sa Dios mga kaigsuonan nga pag naa gani ka sa sitwasyon nga mura apitin na ning akong kinabuhi. Huno dayon i-connect imong kaugalingon ng imong relasyon nito sa Ginoo. Unsa na imong buhaton Ginoo? Tudloan ka sa Dios. Sumalang sa pulong nato gibasa kanina. Ingon siya dinhi, muhatag siya ning kusog. Sa time na mahuyang ka, sa time na luya ka, hinumdumigo ka nunay ng Diyos muhatag ning kusog. Pag okay kwarta, kining kwarta mong usahay mo yung makataluyas tao. Kapaluya din yung kwarta. Pag okay kwarta, dabi na kay bayo mo, naibarato kayo sa kanya ni agi for sale. 50 pesos. Huwag na kayo kwarta. Sayang. 50 pesos for sale. Bawal manghulam. Bawal manghulam, for sale. Wala mas kulit, bawal man. Manghulam. Kailangan gikan yun sa imong bulsa. Kuot ni mo, ada ko yung 200, mapalit din ako. O kinahanglan na kay kwarta sa imong bulsa. So, panahon ko nung nga doon ay buyang ka, kinahanglan mo huna-huna ka. Ha? Muhangad siya ni mong puso. Pwede pamaagi sa Diyos. Pamaagi ni nga naas Ginoo mga kaigsuonan. Hallelujah. No? So, ikaduha. Ingon siya din. Asa na kong napita? Ingon siya din. God, ang Diyos, nila na masama na dito sa mga ha? Isa, ang Diyos nagsaad nga dili kita makatagbo or makasugat. Encounter niya isulti, di ba? Makasugat. Dili ta makasugat o tentasyon nga dili nato makaya. Okay? Pag dili tentasyon, kaya na ko ni. Kaya naman, na ako'y relasyon na sa Ginoo. Okay? Dili na tatagaan tentasyon nga dili mo kayang ihandol, dili mo kayang dagon. Pag may tentasyon din ha, kaya ni mo nang i-manage mo gawin. Amen? Okay. Pag asawa ba na, hindi mo gawang pamilya, magkiayong mo gawin, dinhi mates mo gawin ang tinuod na relasyon ni mo. No? Na ay makita ni mo, labi naglayo ni mo bana, layo ni mo asawa, dinhi mo mates ang tinuod ni mo nga relasyon, tinuod ni mo gaguma. No? Samtang gani uyab pa ta, no? Uyab pa ni magtiayon. Wa pa na sila na magtiayon, uyab pa. Maayo gani ang relasyon kung sa pagkaan na ninyo na. Di ba? Pag naa na gani marriage contract, wala na expiration. So dapat, mahimo kang dili mahadlok sa marriage contract, kung dili mahadlok ka sa union sa kaminyoon. Nga diha sa maong nga tentasyon, dili ka maigo. Guwapa dito ang mga asawa. Ay nanak ba nga sitwasyon? Guwapa dito ang asawa. Ingon anak nga paagi, guwapo dito akong bana. Dili mo labaw ang mga tao nga, pamaagi mo na si Yawa. Pamaagi na sa Yawa, nga diin gusto niyang buhaton, ang baho mahimong humot. Kali. Bisag bulingot kayo humot, kaya siya paminaw ninyo. Bisan o maot, guwapo kayo siya. Bisag pa. Ingon siya din, maghatag usap ang Diyos o dalan nga makaligtawas kita sa tentasyon. Hatagan ka dalan. Mauni pamaagi nga gusto nga mahitabo na to panaatas Ginoo mga kaigsuonan. Na gusto sa Dios nga ato ning hawiran sa diha nga kita mudawat o musulod o muhimog lakang ngadto sa Ginoo mga kaigsuonan. Mo din no? Dalan. Maghatag usap ang Dios dalan o makalingkawas kita sa tentasyon. Okay. Ingon ang pulong sa Ginoo, Salmo 119 verse 9 ngadto sa 11. Sa dinhi. Unsay buhaton sa usa ka batanon aron maputli ang iyang kinabuhi pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. Okay? Sa Jess, ingon sa din, sa tibuok kong kasing-kasing, nagalagan ako kanimo, ayaw itugot nga makalapas ako sa imong mga sugo. 11. Sige, sulti. Ingon sa din, giampingan ko, kini nga word, nga mo ni gusto nga mapaabot sa Dios diha nimo karon, young people, mga tao sa Ginoo, kita na niya karon dinhi bisan hangtong ka, bisan taas na ang imong panginabuhi, taas na kayo ka o aspito sa imong life,
Usakay na abot nimo karon. Ingon dinhi, giampingan ko ang imong balaod sulod sa akong kasing-kasing aron dili ako makasala kanimo. Na ang tuyo tumong sa Dios nano nga unsay buhaton sa usa ka batanon, para nako batanon pa man ko. Adili lang di mga pulungas Ginoo mga kaigsunan dimension o isulti para lang yun literally sa mga batanon. Ay, kita exempted tani. No, exempted tani. Dili. Sumala ni Salmista David ingon siya, giampingan ko. Ang sikretong paagi di ay sa kinabuhi mga kaigsuonan atong ibutang kanunay, ampingan nato kanunay ang pulong sa Dios o kasuguan sulod sa atong kasing-kasing. Mao ni mga pamaagi, mga sikreto. Ingon siya dinhi, sumala sa pulong sa Ginoo nga atong ibasa. No? Hallelujah. Hallelujah. Okay. Ingon ang pulong sa Dios nga ampingan nato, no? Ampingan nato ang iyang pulong. Ikaduha nga mga butang, religious ang balaod sa usa ka reliyon nga nagagikan sa tawhanon nga sugo o hunahuna o mga pagtudlo niini dili makapaggang sa pagpakasala. Dunay mga relihiyon, mga kaigsuonan nga human o religious ni siya, no? Ang mga balaod sa reliyon nga nagagikan sa tawhanong sugo. Naman ko'y mga tao nga idea lang sa tao. No, mga nahuna lang sa tao. Kini mo maayo. Nahuna lang na nila. Naay mga relihiyon nga ang ilang hunahuna mo ilang i-download nga to sa tao. Pero dili di ay nga paagi sa reliyon nga makapaggang or makapugong sa pagtudlo, dili makapaggang sa pagpakasala. Kana po nung tawhanon nga mga reliyon, padayon na lagot, alihog. Sunod na. Ingon sa din, ang grasya sa Dios nagluwas ka nato o nagtudlo ka nato sa pagsulti o dili ko. Ingon ang sumala sa atong gitunan, dunay mga relihiyon or religious nga mga activity nga minugna o tawo. Pero usa naman ka saad o grasya sa Dios, grasya sa Ginoo. Grasya sa Ginoo nga nagtudlo nato pagsulti dili ko. Kana bang naabitaw kay word bitaw nga ato ning kini dili ko. Barugan nato ni just for the day. O just for a day, na word anak sa mga tukhang. Just for today o just for the day. Mga word na nila nga, karon para karon lang yung adlaw, dili ko. Aron ka makaikyas nining gitawag o tentasyon, doon na kay word ni imong barugan, dili ko. Kana nga word, simple kaayo, pero kasagalan na to, masigil na tando. Sortihan ka, ako ba ni kabutan? Bisag dili kayang buhaton, mutandog yun. Pero gitudloan ba nga doon na di ay word nga atong ampingan ka ng dili ko. Para dili ta matintan. Na ay magtatambag, magtambag po ka dito. Ang yawa po ng sigig tulog ni mo. Nahulog ang tambag ang tentasyon ng kaduol. Nagkaduol. Naaga ni mga paminaw ni mo nga, nahanak ka sa area ng murag. Hapit naman ko ani matintan. Itulod na honong dayon ka na nga word mo ay isulti. Kini kabaguhan o kausaban sa kinabuhi mga Kristo. Daghan kay mga taong dili gusto ngayon Kristohan. Daghan kayo. Ganun nga. Kaya kini kinabuhi Kristohan ang daghan dili. Unang-una, dili na kapainom. Dili na kapadiskuhon. Diyan, buring ka ni kinabuhi. Mo binihuna-una na ko kanyan to. Buring kay kinabuhi. What? Huwag kasi garilyo. Lami na nang ikaw sa itong tinago. Sigarilyo ka, parang gawin ka niya. Wow. Mungkin himo kita. Sino gawa yun? Utok ba? Iligbugan sa irilyo, ipabalik sa ilong. Kabantay mo na. Kabantay ka na dyan. Tudluan ka ganit. Lisa ko. Ang imong gasturon 20 o masunod ang lahi mo ang 15. Di ba ka na nga word makaikyas kagikan sa tentasyon. Undagi ka ron. Di ba upa? Daghan kayo manghatag. Daghan manghatag. Undagi ka ron. Di ako. Isnober ko. Daghan kayo magsulok-sulok ni mong panghatag. Pero,
horse. Dagang mo palit o beer. Dahil ko anong tagway, halang. Beer, palit o beer. Dagang mo gasto para nimo. Pasagdahin na sila. Mahalang ang gasto na sila. Total, hindi ka na, hindi ka mo inom. Mabihan mo, hindi na mo nababalik. Basta kayo ka ng word na dili ko, di ka matintan. Amen? Sa mga dili Diyos nun, nga binuhatan o mga kalibutanon nga kailigon. Mo nang isulti. Okay, padayon na to. Ano to? Hapit ako mahuman mga kaisunan. Ingon ang Kolosas Kapitulo 2, versikulo 20 hanggang 23. Isa, namatay na kamo uban ni Kristo. Mao ni usa sa mga butang mga Kristohanon. Mga Kristohanon, ato ning ampingan, ayaw pagpatintan. Bisan sa pagkaon, sa pag-inom, o sa unsa na nakasi mong balay, ayaw pagpahimong instrumento sa dautan na paagi. Ayaw paghimuang ang instrumento ang imong kaugalingon o ang imong balay. Gani mga tao nga dautan ilang pamplano, dautan ilang... Napit yung mga tao tulay-tulay. Tulay-tulay ba? Dili mo makitaan. Dili mo kay suok ta. Dili mo. Ari na mo dili. Bantay ka na sa Ginoo. Manubag ka. Bakit? Manubag ka. Silutan ka. Silutan ka. Muna nga, para nako, mas maayo itong naakay dili ko. Ayaw mo ang imong balay ng instrumento. Panilitan. Example. Dili mo makitaan, tumiit mo. Dili mo makitaan, inom mo. Dili mo makitaan, makitaan ng naidapit, diha dapit sa area. Nila na ko itugan dapit, no? Daghan kang nadapan. Ningaw makayo. Pag-abot sa pulis dito, uy, dagan! Kapit tinaghan na. Kadi, di man, dili instrumento lagi sa daputan. So, naik consequence, madapan ka. Ingon sa nini, sumala sa pulos Ginoo, ikaw na nagsimba, kamo nga naaktaran diri karon. Hinom dumini kan mo. Dili ni masayok ang pulos sa Dios. Hinom dumini. Ako ni pabot mo. Bahala kung sakit ni mo ni nasabton, dili ni kayo ni mo ni masabtan, sumala din eh. Namatay na kamo uban ni Kristo. Sa ato pa, imong kinabuhi, dili na kontrolado ni mo. Kontrolado na sa Diyos. Amen. So, pwede na kamo sulti. Dili ko. Dili ko na. Nya makita mo na ako, luoy na ba kayo ng tao, di tayo makitaan, di tayo manigarilyo? Kunya mahadlok ko, pastor. Naging tao nga nakitaan ako nga, hadlok siya na ako ba? Kunya, nanigarilyo siya. Kita niya! Ako may pag-anak niya. Niya kay, pag-anak niya, karon kay mo istorya mo ko. Di sa mga gikan. Tingnan niya mabugan. Manggawas maging, mabuka gamay ang baba, mugawas maging tungaso. Dili nang gawas. Ayaw yung tawag mong kahadlok o pastor. Hadlok ka sa Ginoo. Katawa ko kung hihingan ng mga sama. Wala na pasok kay Giyan naman. Pero ang aso, sugat nila. Distansya mga 5 kanupa siguro. Istoryahan ko. Bisa magagigan. Itagog ko niya. Daan na siya. Nanggawas ang aso sa ilong. Iuguman. Igabrihan niya baba. Magawas na kita na. Igawas na kalatanan. Naluoy ko ni mo. Taas mo mga pastor. Mao pa din pagdako. Nya kay usay pang gilabay. Kuhay na gilabay na. Iwasan yun. Nagtagbo ni. Sugat naman. Kada kita na mo. Aso. Wala na ha. Di ka pigam na nagarilyo. Dili mo mahadlok mo, pastor. Huwag mo dapat kahadlok ka niya. So, kalabot mo, di mo na kapalit na. Ikaw man, ang ako lang din na concern para sa Diyos na napaagi. Ha? Diyos na napaagi. Iniksuon ba? Ilahan ko niyo mga pastor, pamahan ko niyo sa espirituhan ng paagi. Sumala din eh, namatay na kamuba ni Kristo. Sa ato pa, ang Kristohano na di ay, ikaw na nakasugod na sa pangalagas Ginoo, dili na nimo kontrol, imo kaugalingon. Magpakontrol ka kanunay sa Dios. Ngayon man, namatay na kamuba ni Kristo, o naluwas
naluwas na gikan sa mga espiritu nga naghari nini kalibutan. Sa ato pa, kung sa mga espiritu nga naghari nini kalibutan, dakutan, dili na ka matintal. Amen. Kinuman, nalingkawas na ka, naluwas na ka, gikan sa dautan nga espiritu ani kalibutan nga naghari. Tapos dili na ka matintal. Ang imong kinabuhi, Diyos no na. Diba? Pag doon ay mga tentasyon diha, ay, tanawa lang. Ayaw po, lingkot. Sama na. Hinigit bugna. Wow, ayaw pagkapit. Ayaw pagkapit. Ang imong balay gamiton po, inom-inom. Nagtudlo ng Diyos na napakit. Ayaw gamit ang imong balay na diha mo mag-video game, mag-inom-inom. Insulto kayo na sa pastor. Kung sa mga ito nakatunan din eh, wala. Atong kinabuhi kinahanglan ng pagkutan. Kung naman galing mag-inom ka luway, ayaw pasudlahan ng balay. Pinautan ng espiritu. Hinuno, huna-huna ka. Wala di mo na nakikiti. Dautan ng espiritu, di ko yanap na nanapot na ng mga bumbong. Pag ikaw mo na lang din, pitay katawan na. Huwag kayang puampo, huwag kayang puampo. Ini ka sa alas 7 sa gabi, di tulong ng tanitso. Wala galing, Lord, salamat Ginoo, nakabot meron ng gabi una. Wala ka yun. Niya, nag-release kong panalangin, huwag ka kanawat. Tulong na ka. Kung sa mga, naluwas na ka. O dili na kuha mo tapos, naluwas ka. Dili na ka matindag, na naman, kay naluwas na ka. Di pa ka matiyantas Ginoo. Amen. Lagi mong kinabuhi. Alam, hindi kayo. Padayon na to. Apan nga nung nagkinabuhi man, gihapon ka mo. Nga daw iya pa ka mo nini kalibutan na. Isa na gisultihan na Kita, nung wala maghihapon mo, dili ko. Kita may gisultihan, nakapaghihapon ka anong kalibutan na. Paliko na po, kanang imong ganing balay, ayaw pasudlig dautan. Ayaw pasudlig dautan. Nakita yung mga tao na ninyo. Sampol, ninyo. Wala din hiyang asawa, wala din hiyang bana. Ngayon, pwede mo kasi nakita lang dito. Ay, ayaw pasudla. Dautan na. Pag wala na nila, nagpabili na nila. Madali mo na bibig-bibig, ikaw lang kamay. Bawa mo din Samtang wa kasunod pa, ayaw tuguti. Kaya utang espiritu na. Nasabtan ko ninyo, nakuha ko ninyo. Okay, ang akong itudlo karon about tentasyon. Ginahanglan tudloan ta sa Dios nga makaikyas ka, makalingkawas ka gikan dinhi. Napota ko ipasabot nga dili ka matintal tungod kay naa kay Dios. Og naay muanha mo hangyo nimo, muanha din ha kay wala din ha ilang mga ayaw sugot. Ayaw sugot. Ano talaga yung video kita? Ayaw sugot. Ayaw sugot. Nganong magtuman paman ka mo sa mga tulumanon ni ini, padayon na. Ni ini, kung ayaw pagpupot, kini. Di, paane. Hello, napabong din ha? Sige ngon sa 21, ayaw pagpupot ni ini. Paso! Bayi! Buhap po na yun. Hindi ang buhok ni mo eh. Muhaploy na yun. Ayaw pagkupot ni ini. Ayaw pagtilaw ni anak. Na ay mga pagkaon di ay dili dato tilawan. Bawal. Kanang na anay tag-iya, ayaw nagtag-iya ha. Kuha niya. Kuha na to ha. Ingon sa din ayaw pagtilaw ni anak, ayaw tilawin ang dili mo ha. Ay naatoy pos ato. Ayaw pagpatsinsuwil kung kay sakyanan. Ayaw pagpatsinsuwil. Hadlong ko nung kayo ng mapatsinsuwil ko. Di ba kay sakyanan? Kine, ayaw pagtilaw ni anak. Uy, dili ko nung nato tilawan. Ingon sa din ayaw katapusan sa din. Ito na. Tumagin mo yung basa. Ayaw paghikap niya to. Oh, natural. Ayaw
Kini sakit-sakit man nga sulti, sakit-sakit man pero mo ni kamatuoran. Ang hubag, basta hubag na din siya kayo, pagtusdik sakit, pero maulian ka ka. Baybinos, dili na magpulos ni tanan human ni ini magamit. Kini, mga sugo o mga pagtulunan nga binuhat lamang o tao. Kana kuno mga binuhat sa tao, dili magpulos. Pero ang Dios nagingon, ayaw pagkupot ni ini, ayaw pagtilaw ni anak, ayaw paghitap ni ato. So, kanang mga pulong nga mga kaigsunan, dili ko tapos. Gusto kang mausap, ang pingi, o ibarugi, na dili ko. Para di ka patintan, ni mo ni mga pamaaki, na gusto sa Ginoo na mausap ka. Gusto sa Ginoo na mausap ka. Dalay ko nagalan sa Diyos. Yan, nahinakot ko mga kaigsunan, kini nga mga pulong sa Ginoo, na ani, butang, luna, dapit sa atong kasing-kasing. Nindong kaigsunan. Yan, kini nga mga pagtulungan, sakit. Sakit ni. Sakit, pero na ay kamaturan. Hallelujah. Kung na kayo nakitaan, nga dapat ipausap karon sa imong kaugalingon, ayaw paglantaw sa uwan. Ang Bible ang sulti. Lisod, pagkuha sa kuling sa uban kung dunay troso na nagbabag sa inyong mata. Nambulong sa Diyos, tinuod na. Kasagaran, sa taruhanon nga pag ang idea, ang makitaan ang sayop sa uban. Dili makitaan ang sayop na ito. Pagpasabot, ayaw paghika. Bisan unsa ng mga accessories sa sim, sa sala, ayaw ikapa. Ayaw ikapa. Bisan unsa ng mga accessories sa tentasyon o daotan, ayaw tilawi. Ayaw tilawi. Bisan unsa ng mga accessories sa kalibutan nga paagi, ayaw paghilama, ayaw pagtilawi. Nini nga kabuntagon, nakitaan ka sa Diyos. Nakitaan ka sa Diyos. Gusto ka nga dili matintal, gusto ka nga mausap, gusto ka nga daay makatunan. I-surrender yung kaugalingon nito sa Ginoo. Lord, dili na ko. Dili na ko. So siya ko nung imong kaugalingon. Tanawa ko nung usaha sa tanang espiritu sa imong kinabuhi. Usaha. Wala ba'y taong naagabyan ni? Usa na ka word of temptation. Hallelujah, ang yawa, matinta sa kasuko. So, di nga masuko ka, kasala ka. Doon ay tentasyon ng paagi niya. Huyang ta, humok ta. Gusto ang Diyos, nanininga ka buntahan. Imong isurrender nito sa Ginoo. Ang imong kinabuyo, ang atong kinabuyo. Hallelujah. Ginoo. Ikaw gihigugma, kanunay gipangita, nilindughan ko, Ginoo, hallelujah, Ginoo. Gikinahanglan ko matamis mong presensya karon pa naugan duyan ako sa imbag kako
may pagkanindot Ginoo, kung kauban ka, may katapangan, lamang sa talan, higpit nga kalipay, matagaptaman. Higpit nga kalipay, higpit nga kalipay, matagaptaman. Higpit nga kalipay, higpit nga kalipay, matagaptaman. Hallelujah! Hallelujah! Kung naigon ng Diyos, salamat kayo Ginoo. Lord, kagsami kanunay sa ikong gamhanan kamot, dadabi sa dapit nga dintuak ka. Salamat Ginoo sa Diyos nung nga paagi, amo ng desire. Amo ng desire sa Diyos nung nga paagi, Ginoo Diyos. Kagsami kanunay sa ikong mga kamot. Hallelujah. Magampot na. Amahan ang kalingit doon. Salamat kayo Ginong Diyos. Narinig ko na sa among surrender, among kaugalingon diha kanimo. Lord Jesus, nakita nimo sa mga butang nga dili maayo, mga guling kunot mansa. Wala nimo kahimot isa among kinabuhi. Langkata kini karon Ginoo. Kuhaan ni karon Ginoo. Hulin pini Ginoo sa imong gugmang walay pagluban. Salamat kayo Ginong Dios. Salamat sa mensahe karon nga din kini nakahatag namo katagbawan sa among kinabuhi nga unsaon namo paglatas Ginoo, paglatas, paglikawas gikan sa mga tentasyon. Salamat Amahan nga din ikaw Dios nga nanudlo karon. Lord, salamat Ginoo nga among kinabuhi dili na kontrolado sa tawhanon nga mga butang kailigon, kundi kontrolado namin nimo kay namatay na ni kauban nimo Ginoo. Sa diha kay mo gipakamatyan dito sa cross, kami nga midawat, kami nga mituo, duna nay hingpit nga kalipay, hingpit nga kagawasan. Salamat kayo Ginong Dios nga nini kamuntagon. Salamat Lord nga imong pulong dili mo lang ng kawang. Ginoo, ang sikretong paagi o Dios aron maputli nga mo kaugalingon, among tipigan kanunay ang imong mga kasuguan, ang imong balakon sulod sa among mga kasing-kasing. Sumala sa imong pulong nga among gibasa kaganina. Salamat kay Ginong Dios nga ikaw magapanalangin karon gikan sa bata, babae ug lalaki ngadto sa labing hamtong nini nga kabuntagon, makasalot, makadawat, makaanggon sa talagsaon ug tinasahi nimong mga panalangin. Ingon imong alagad, akong i-release karon o Dios nga kini among maangkon ang mga panalangin nga gikan kanimo. Ako ning i-release karon in the mighty name of Jesus. Spiritual blessings, financial blessings, material blessings, emotional blessings, mental blessings. In the name of Jesus, kini mo presence Lord, mo surrounds Lord, kini mo overflow, mo overtake kadto sa imong mga katawan. Salamat naman na lang dito ni kini among angkon, among madawat nga samtang ni magapamauli kadto sa among mga temporary mga balay, balo na mo kalinaw, kalipay ang gugma, ang imong grasya, ang imong kaayo, amo nang masanatian. Ngayon nga kabuntagon Amahan, amo kang gibalikan, himaya kadungganan pagpasalamat. Diha lamang kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo na namingon. Amen. God bless you,